pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Oras sa bugos nga Pilipinas, 1:56 p.m. Mapingakulop sa aton nga tanan, adiin aton mga balita sa yana nga pangurason. Masobra 2,700 HIV cases na hepatic sa Region 8. Probinsya sa Samar, top 3 sa may pinakadamo nga kaso. Provincial Health Office sa Samar, temprano nga nag-obserbar sa World AIDS Day para sa pagkontra sa stigma ngan sa pagpakusog sa kamalayan sa publiko. Pamatian tan detalye matikang Kansuzat Pretansyo. Radyo Pilipinas Report. Nahipatik sa Department of Health nga matikang 1989 hangtod June 2025 umabot na sa 2,709 ang kabugusan nga kaso sa HIV sa Region 8. Nangunguna ang Leyte, ginsundan sa Tacloban City, ngan Pantuloan Samar nga may 388 nga kaso. Pinakadamo nga apektado nga age group ang 25 hangtod 34 years old o mga millennials nga umabot sa 1,492 nga kaso. Matikang sa kabugusan nga numero, 1,001 ang sa pagkayana nagpapailarom sa ART o antiretroviral treatment. Sa presente nga tuig, nahipatik liwat ang 13 nga HIV o AIDS-related deaths ngan tulo nga kaso sa mga burod nga pasyente. Sa Samar, sa 388 nga kaso, maabot la sa 232 ang persons living with HIV o PLHIV ang nagpapabulong pinaagi sa ART hangtod Hunyo 2025. Sigon kan Dr. Ludina Insigne, Provincial Health Team Leader sa Samar, nakakabaraka ang paghitaas ang kaso pero positibo niya nga ginsumat nga mas damo na ang nagiging abre sa pagpa-eksamin. Dako nga bulig siring paniya nga may unom na nga treatment facilities sa lalawigan. Ginawhag liwat ni Dr. Insigne ang publiko nga diri mahadlok og magpa-HIV test mahitungod nga temprano nga pagkahibaro insusi sa sakto nga pagbulong. Kasumpay sini sa lain nga bahin, igindumara kakulop Nobyembre 13 sa Provincial Health Office sa Samar ang World AIDS Day kumo temprano nga pagsalinurog san kada tuig nga global observance kada Disyembre 1. Bit-bit ang tema nga Overcoming Disruption, Transforming the AIDS Response, katuyuanan sa aktibidad nga pakusgon ang advokasya para sa HIV awareness, proteksyon sa katungdanan sa persons living with HIV o PLHIV ngan pag-undang sa maihan nga stigma sa komunidad. Sa iyo opening remarks, ginhatagan doon ni OIC PHO Madeline Ampatin ngan ini nga adlaw in panahon sa paghinumdom sa mga bumayan na sa kalibutan mahitungod sa HIV o AIDS ngan ang pagparig-on sa dignidad sa mga tawo nga nabubuhi kaupod ang sakit. Nagtambong sa programa ang pipira nga mga eskwelahan, LGBTQIA+ organizations, media partners, national government agencies, LGU offices, health sector, academe ngan PNP. Durante sa usa ka adlaw nga aktibidad, ginbuhat ang serye sa mga diskusyon tungod sa talwas nga panhinlawas, pag-iban sa stigma, importansya sa pagproteher sa kalugaringon pinaagi sa PrEP o pre-exposure prophylaxis ngan an usa nga personal nga pagpahamtang sa istorya sa usa nga PLHIV. Nagdumara liwat sa candle lighting ceremony ngan pagperma sa commitment wall como simbolo sa pagkaurusa, paglaom ngan pag-ato kontra diskriminasyon. Otro nga nagpahinumdom ang PHO Samar nga ang HIV indiri death sentence. Mahitungod sa makabag-o nga pagbulong sugad sa ART, pwede nga mabuhi sa normal ngan produktibo ang PLHIV ngan pagpahimang no pa sa buhatan nga diri mahadlok magpa-test, magpakonsulta ngan magpabulong para sa mas hilawig nga kinabuhi. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretensyo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. LGU Calbayog, ginkilala nga 2024 Green Banner Awardee. Ngan probinsya sa Samar nakabutan 100% barangay compliance. Pamatian tan detalye matikang sa akon report. Radyo Pilipinas Report.
ginkilala sa National Nutrition Council Region 8 ug Regional Nutrition Committee ang kahusayan sa City Government of Calbayog sa pagpatuman mga programa parte sa nutrisyon para sa tuig 2024. Ang prestihiyoso nga Green Banner Seal of Compliance ang gina-award sa mga LGUs nga nakakuha outstanding performance nga may total score nga at least 85% ug diri mahamubo 60% kada dimensyon base sa resulta sa monitoring and evaluation of local level plan implementation ug validation visits sa Regional Nutrition Evaluation Team. Lain sini ginkilala liwat si Calbayog Local Nutrition Focal Point Dr. Roy Maribuhok como usa sa mga Provincial City Nutrition Action Officer ug como Regional Outstanding City Nutrition Action Officer. Ining mga pagkilala ang pagpamatuod sa dedikasyon sa syudad sa pagpaduso ug pagpauswag sa panlawas ug nutrisyon sa mga residente. Balita sa Samar. Nakabot sa probinsya sa Samar ang 100% compliance sa pagdumara Barangay Assembly para sa ikaduhang semestre sa tuig 2025. Tanan nga 951 barangay sa Samar ang manilampuson nga nagbuhat sa era kadatag sa nga assembly nga nagpapakita sa dedikasyon sa mga lokal nga opisyal ug residente sa transparency, accountability ug participatory governance. Sa pagpamuno ni Provincial Director Judy Batulan, ginpasidunggan sa DILG Samar ang nga tanan nga barangay officials ug residente sa Samar sa era aktibo nga pagpartisipar ug dedikasyon sa pagkabot sini nga milestone. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Inang kabugusan sa aton mga balita sa yana nga pangurason. Padayon gihapon kamo nga mamati sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog para sa news updates. Masunod na ang programa, Huwag Trabaho, kaupod si Jamie Quinto. Ako si Charmaine Perito Balvas sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa